Ay mga miga, migo. Mayong udto. Ang ako dirong buhaton mga miga, migo kani. Kumbaon na lang ni nako. Patahon munta ni nako tapos hiwa-hiwa man sa among gikuhaan. Ako na lang humbaon. Humbaon latanan. Latanan sa rin ako mga miga. Balik lang unya. Magpuwag mga lamas-lumas. Ay mga miga, luto na. Ako na butangan ko. Lamas. Suka. Wait lang ako ko ako ba mga miga. Pinadagan ni akong mga miga, migo. Pinadagan. Ano siya mga miga, pinadags. Pinadags nga kumba. Asusinas na. Dahon mga miga. Liso mga miga. Mga miga, migo. Liso-liso, ano na eh. Ano siya, mga miga, migo. Bayan. Tapos, mga miga, wait lang. Onions. Kuan, red bell pepper. Onions. Ahos. Sugar mga miga, migo. Brown sugar. Wait lang. Mata jud siya mga kay tanaw. Believe me. Brown sugar. Kaya.
Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Mo ni siya mga migo. Ukay this. Kay nalata na this. Anya ron ni siya kung kuhamba. Lata na siya mga miga. Latanan pa na mga miga. Oh. Babalik unya mga miga. Lututuin ko pa. Miga, tikman na ako ang akong kumba nga pinadagan. Mga unta ninyo mga miga, migo. Ayan, tambok ka. Tikman na. Humba nga lata, pinadagan lami kayo mga miga, migo.